Nagpadayon karon ang Mandawi City sa pagpanglista sa minor population kamay sunod nga target sa bakuna batok sa COVID-19. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Ongoing ang master listing nga gihimo sa Mandawi City labi na sa mga batan-on nga hayan makadawat na sa bakuna. Kahinumduman giaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang vaccination sa general population ingon man sa mga nag-edad og 12 ngadto sa 17 anyos. Ilang giawhag ang mga batan-on ug mga ginikanan nga iparehistro sa system ang ilang mga anak. October mao'y gitarget sa Department of Health nga mag-roll out na ta sa tong vaccination sa 12 to 17. So magpa-register karon para inig implementation na diretso-diretso na. Matod sa City Vaccine Czar Councilor Ernie Manatad, as of September 24, 8,495 na ka mga minors ang ilang na master list. Ilarang ipahibaw ang vaccination schedule. Matod ni Ibanez, mas muhingusog ang syudad sa information drive aron daghan ang maagni nga magpabakuna kontra COVID-19. Muhimo sila og linahi nga stratehiya sa info campaign nga itumong sa maong populasyon labi na sa mga minors aron mapasabot sila kabahin sa vaccination. Dili ta shotgun approach nga usa ka information dissemination para sa tanan population. Nga tuwa man gud diri sa Mandawi is whatever is your target population, whoever is your target beneficiary for the vaccination, imong i-custom ang imuhang IEC or ang i-tailor fit ang imuhang information campaign ngadto nila. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak.